Daligon ni Diyos ning matahom na usab nga kabuntagon, maayong adlaw kaninyong tanan. Akong mga higmong igsoon sa Ginoo ug mga higala. Ano na usab inyong ubos nga igsoon ang alagad sa Dios ang magwali ug ano na sad kita padayon nga magatuon sa mga pulong sa Dios. Niini nga adlaw karon ug ang ato karon nga tun-an mga igsoon ko sa Ginoo kini ang atong mabasa dinhi sa sulat sa Marcos kapitulo 10 uno paingon sa 12. Naguluhan kini mga igsoon, ang tudlo ni Hesus mahitungod sa panagbulag. Mabasa usab kini nato sa Mateo kapitulo 19 uno paingon sa 12. Akong pagbabasahon mga igsoon. Marcos kapitulo 10 uno paingon sa 12. Og si Jesus mipahawa didto og miadto sa kayutaan sa Judea og sa tabok sa Jordan. Og didto gitapukan na usab siya sa mga panon sa katawhan, ug ingon sa iyang nabatasan, iya na usab silang gipanudloan. Og dihay mga Pariseo nga miduol kaniya, og aron sa pagsulay kaniya, gipangutana siya nila nga nag-ingon. Alang sa usa ka lalaki, uyon ba sa kasuguan ang pagpakigbulag niya sa iyang asawa? Siya mitubag kanila, unsa may gisugo ni Moses kaninyo? Sila miingon, si Moses mitugot sa lalaki sa paghimog sulat pamatuod sa pagkigbulag ug unya sa pagbulag kaniya. Kanila mitubag si Jesus nga niingon, tungod sa kasagutsuton ninyo kasing-kasing, nagsulat siya kaninyo sa moong sugo. Apan sukad sa sinugdan sa kabuhatan, ang Dios nagbuhat kanila nga lalaki ug babayi. Tungod niining maong hinungdan, ang lalaki magabiya sa iyang amahan ug inahan ug makig-ipon sa iyang asawa. Ug ang duha mahimong usa. Tungod niini, dili na sila duha kundi usa. Busa sa Dios ginahiusa, sa tao ayaw ipabulag sila. Ug diha sa sulod sa balay, gipangutanan na usab siya sa mga tinun-an mahitungod niini. Ug kanila mitubag siya nga nag-ingon, bisan kinsa nga mobulag sa iyang asawa ug unya mga asawag lain, nakapanapo siya batok sa iyang unang asawa. Ug kun siya mao ang mobulag sa iyang bana ug unya mamanag lain, nakapanapaw siya. Praise God. Dalagang Diyos misyon siya mga pulo. Dini maigsoon sa atong gibasa sulat sa Marcos kapitulo 10, diin nga ang atong Ginoong Hesus nagtudlo siya maigsoon sa mga katawhan mahitungod niining panagbulag. Praise God, hallelujah. Ang tudlo ni Jesus mahitungod sa panagbulag o kinimigsoon ang uluhan sa ato nga pagtulunan karon. Akong pagbasahon pagbalik ni igsoon Marcos 10 bersikulo 1. Og si Jesus mipahawa didto og miadto sa kayutaan sa Judea og sa tabok sa Jordan, og didto gitapukan na usab siya sa mga panon sa katawhan, og ingon sa iyang nabatasan, iya na usab silang gipanudloan. Praise God. Ang atong Ginoong Hesus maigsoon, mato pa, miadto siya maigsoon sa kayutaan sa Judea, tabok sa Jordan. Ug mato pa, og didto gitapukan na usab siya sa mga panon sa katawhan, ug ingon sa iyang nabatasan, iyan usab silang gipanudloan. So mao kini maigsoon ang bulhaton sa atong Ginoong Hesus, mato pa, ug ingon sa iyang nabatasan, iyan usab silang gipanudloan. Iyang gipanudloan ang mga katawhan didto maigsoon, mato pa sa kayutaan sa Judea at tabok sa Jordan. Bersikulo 2. Og dihay mga Pariseo nga miduol kaniya og aron sa pagsulay kaniya, gipangutana siya nila nga nag-ingon, alang sa usa ka lalaki, uyon ba sa kasuguan ang pagpakigbulag niya sa iyang asawa? Praise God. Dinhi maigsoon ang atong Ginoong Hesus, mato pa, gipangutana siya sa mga Pariseo
agig pagsulay kaniya. Mato pa og aron sa pagsulay kaniya. Ug mato pa ilang gipangutana maigsoon mato pa dinhi alang sa usa ka lalaki uyon ba sa kasuguan ang pagpakigbulag niya sa iyang asawa? Praise God, hallelujah. So una maigsoon ilang pangutana maigsoon para sa mga lalaki mato pa nga alang sa usa ka lalaki ang usa ka bana maigsoon o lalaki uyon ba sa kasuguan ang pakigbulag niya sa iyang asawa? So dito sa kasuguan maigsoon mato pa nga pwede ba nga makigbulag ang bana sa iyang asawa, ang usa ka lalaki sa iyang asawa maigsoon? Bersikulo 3, siya mitubag kanila, unsa may gisugo ni Moses kaninyo? Hallelujah. Dili maigsoon ang atong Ginoong Hesus ni tubag sa mga Pariseo. Tungod kay sila naghisgot man maigsoon sa kasuguan nga uyon ba sa kasuguan ang pagpakigbulag sa lalaki sa iyang asawa? Busa ang atong Ginoong Hesus maigsoon iyang sulti kanila sa mga Pariseo nga siya mitubag kanila unsa may gisugo ni Moses kanila. Bersikulo 4, sila miingon, ang mga Pariseo maigsoon miingon, si Moses mitugot sa lalaki sa paghimog sulat pamatuod sa pakigbulag ug unya sa pagbulag kaniya. Praise God. Mato pa maigsoon sa mga Pariseo nga si Moses mitugot sa lalaki sa paghimog sulat pamatuod. So adunay kasulatan maigsoon pamatuod sa pagpakigbulag. So dunay pagabuhaton maigsoon nga sulat sa pagbinulagay maigsoon. O unya sa pagbulag kaniya. Bersikulo 5, kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, tungod sa kasagutsuton ninyo kasing-kasing, nagsulat siya kaninyo sa maong sugo. Mato pa maigsoon, ingon sa atong Ginoong Hesus sa mga Pariseo, iyang gisulti maigsoon kanila sa mga Pariseo o mga Hudiyo, nga tungod sa kasagutsuton ninyo kasing-kasing, tungod sa gahi ninyo maigsoon o kasing-kasing tungod sa atong Ginoo, nagsulat siya kaninyo sa maong sugo. Tungod kay ang mga Hudiyo maigsoon sa ilang kinabuhi maigsoon ana ang gahi maigsoon nila maigsoon nga sa kasing-kasing no ana kanila maigsoon ang matinumanon. Praise God, hallelujah. Maingon mo na sab sa atong panahon karon maigsoon daghan mga katawhan maigsoon nga gahi ug kasing-kasing maigsoon matinumanon sa ilang kaugalingong hunahuna, sa ilang kaugalingong pagsabot maigsoon. Ang ilang gusto mao'y ilang tumanon maigsoon sa dili paghatag og bili maigsoon kung unsa ang pulong sa Dios, unsa ang kamatuoran diha maigsoon sa mga pulong sa Dios nga atong mabasa sa balaang kasulatan. Praise God. So dinhi maigsoon atong basa nga diin sa panahon maigsoon ni Moses adunay na naghimo na maigsoon og panagbulag no nga mga tao maigsoon sa ilang asawa, sa mga kalalakian sa ilang mga asawa maigsoon pinaagi sa kasuguan. Kay mato pa maigsoon sa panahon maigsoon ni Moses nitugot na lang maigsoon si Moses.
Hallelujah. Kay tungod sa kagahi nilang kasing-kasing igsoon. Busa nga siya naghimo og maong sulat nga isip usab maigsoon nga kini mahimo nga mao nga ila nga mahuptan no nga ingon nga pwede na sila maigsoon nga makabulag maigsoon sa ilang asawa, ang mga lalaki o ang mga babae usab maigsoon sila usab maigsoon mahimo nga pagabulagan sila maigsoon sa mga lalaki. Apan walay atong mabasa maigsoon dinhi maigsoon nga agig balos maigsoon nga pagabuhaton sa mga babae nga ang mga babae pwede nga maghimo og magpahimo og kasulatan usab tungod kay gusto sila nga mobulag sa ilang bana. Ang atong mabasa dinhi maigsoon nga ang lalaki ra maigsoon. Busa nga dinhi nato masabtan nga diya sa kaminyoon maigsoon ang ila gayud maigsoon nga maoy pangulo, maoy angayan nga manguna maigsoon mao gyud ang bana o ang lalaki. So dili pwede maigsoon nga diha sa kaminyoon, diha sa kasal ang magbuot ang babae. O sa diha nga gusto na sa babae, sa asawa nga di na siya ganahan sa iyang bana, siya ang magbuot maigsoon nga moadto sa tigbalaod no nga magpahimo og kasulatan nga makigbulag usab no, makigdiborsyo. Sa ato karon nga panahon maigsoon adunay mga divorce nga ginahimo bisan pa dinhi sa Pilipinas. Ang pipila maigsoon nga mga tawo nga mga adunahan nagahimo ni ana maigsoon bisan pa ang mga artista no. Apan pipila lamang maigsoon og kana maigsoon wala gyud implementar o ibalaod gyud sa tong nasod nga adunay diborsyo nga pagabuhaton maigsoon sa manag-asawa no, sa mga minyo. Og dinhi sa balaang kasulatan sa atong ginabasa maigsoon gitugot na lang ni Moses maigsoon tungod sa kagahig kasing-kasing maigsoon sa mga katawhan usab maigsoon sa mga Hudiyo. Padayon ta maigsoon sa bersikulo 6, apan sukad sa sinugdan sa kabuhatan ang Dios nagbuhat kanila nga lalaki ug babae. Praise God, hallelujah. Matod pa dinhi ang atong Ginoong Hesus maigsoon nagisud siya kabahin nga sukad sa sinugdan sa kabuhatan, sa sinugdan sa kalibutan maigsoon sa pagbuhat sa Dios no? Ang Dios nagbuhat kanila nga lalaki ug babae. So ang atong Dios maigsoon nagbuhat sa lalaki ug babae kang Adan ug kang Eva maigsoon. Duha lamang ka klase maigsoon sa matod pa duha lamang ka gender maigsoon, lalaki o babae, male and female no. Dili tulo ni dili upat no. Sa atong panahon karon doon na mga transgender maigsoon. Kini ang mga nagpa sex change no, ang gikan sa ang lalaki nagpahimong babae ug ang babae usab maigsoon nagpahimo usab nga lalaki no. Kining mga member maigsoon sa LGBT nga community maigsoon nga diin mga tao dinhi maigsoon kini ang mga bayot
o mga tumboy, no? Kasagaran may igsoon. Dinhi nga mao nga sa pagkakaroon nining mao nga kalihukan. Og kini may igsoon, wala maigsoon diya sa mga pulong sa Dios maigsoon, o supak sa mga pulong sa Dios ang pagbuhat niini maigsoon niining sama nining ginabuhat karon sa mga bayot ug mga tumboy, no? Kining ilang grupo karon nga LGBT nga grupo maigsoon. Hallelujah. Ang dili gid pwede maigsoon nga kini maigsoon pagabuhaton sa tao. Usa ka dakong sala ang pagkahimong bayot o pagkahimong tumboy maigsoon. Hallelujah. Sumala sa mga pulong sa Dios sa 1 Corinto maigsoon, atong basahon sa makadyot kung unsa ang gisulti maigsoon dinhi maigsoon sa pulong sa Ginoo. Sa 1 Corinto kapitulo 6 versikulo 9. Nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong dili makapanulod sa ginharian sa Dios? Ayaw kamo pagpalimbong. Walay mga makilawason o mga tigsimbag mga Diyos o mga mananapaw o mga bayot. Klaro maigsoon. Dinhi maigsoon katapusan gisgutan maigsoon walay makapanunod maigsoon sa ginharian sa Dios. So dili makaadto maigsoon sa ginharian sa langit sa Dios maigsoon. Ang mga matupa, mga makilawason, kining nagpakighilawas maigsoon. Kini ang makilawason nga tao maigsoon, kini ang mga tao, mga babae o mga lalaki nga wala sa kaminyoon maigsoon, nga naghimo maigsoon sa buhat nga angay lamang sa mga minyo, sama sa mga dalaga o litaw o tawag dalaga, nga magahimo maigsoon o buhat nga alang lamang sa mga minyo maigsoon. Mao kana ang gitawag og pakighilawas, no? Fornication. Ug mato pa kini usab maigsoon duha ka matang maigsoon ang mahimong sala maigsoon sa mga tao kabahin niining pagpakighilawas, no? Usahay alang sa mga dili minyo mo kana maigsoon ang buhat sa mga ginahimo sa mga batan-on nga dili pa mga minyo maigsoon sa kalalakinan ug kababayenan o litawag dalaga, mao kina maigsoon ang pagkighilawas. Kung dili pa sila kasal maigsoon, magabuhat sila niining buhat nga iya sa lamang nga pagabuhaton sa mahimong maminyo na, no? Ug ang kini usab ang buhat maigsoon nga panapaw, kining adultery, buhat usab maigsoon sa mga tao sa diha nga sila minyo na maigsoon, unya makighilawas sila maigsoon gawas sa ilang asawa o gawas sa ilang bana maigsoon, mao na kana maigsoon ang sala usab sa pagpanapaw, adultery, no? Kung sila adunay asawa unya mato palagi ilang bulagan ang ilang asawa maigsoon, unya mga asawa sila lain, kana maigsoon panapaw na maigsoon. Ang babae usab nga makigbulag sa iyang bana unya magminyo og lain, nakapanapaw siya maigsoon. Padayon ta maigsoon. Hallelujah. Marcos 10 versikulo 6. Apan sukad sa sinugdan sa kabuhatan ang Dios nagbuhat kanila nga lalaki ug babae. So mora gid ni maigsoon ang gihimo si Dios, lalaki ug babae maigsoon. Wala ang Dios naghimo bayot
wala ang Dios naghimo og tumboy. Ang tao ra may igsoon, ang lalaki ra naghimo siyang kaugalingon nga bayot, ug ang babae ra usab naghimo siyang kaugalingon nga tumboy. Ang Dios wala naghimo alang kanila may igsoon nga mahimo silang ingon ni ana may igsoon. Busa nga kini karon ang ginabuhat sa pipila ka mga tao, unya gitugutan sa pipila ka mga nasod sama sa Amerika maigsoon, sa Canada, uban pa nga mga nasod maigsoon, bisan dinhi sa atong nasod sa Pilipinas, gitugot na maigsoon kining LGBT community. Sa kini maigsoon, hallelujah. Kahugpungan maigsoon sa mga bayot ug mga tumboy, mga transgender maigsoon, nag-usab sa ilang kaugalingon, nagbuhat og supak lahi maigsoon nga buhat sa natural nga mga lalaki o natural nga babae. Kini maigsoon supak sa mga pulong sa Dios. Sa dili gid angayan maigsoon, mato pa sa atong gibasa sa 1 Korinto kapitulo 6 bersikulo 9, nga nagabuhat niini mga butanga dili gid makapanunod sa ginharian sa Dios. Bisan pag iwali sa ilang mga pari, sa ilang pastor maigsoon, nga okay na sila maigsoon, dili gina okay maigsoon sa pulong sa Dios. Pwede nga okay sila dinhi sa kalibutan, okay sila nga mosimba ka sa ilang simbahan, sa ilang kapilya, apan sa tinuod maigsoon dili gid sila okay maigsoon sa nga makasulod sa ginharian sa Dios. Dili sila malangit maigsoon kung magpabilin sila niya ng mga buhata maigsoon, ng mga buhat ang pagkabayot o pagkatumboy. Ang Biblia nagsulti gyud nga walay bayot nga makasulod sa ginharian sa langit maigsoon. Walay bayot nga makasulod sa ginharian sa Dios. Bisan unsa man maigsoon, mapari ka man, mapastor ka man, kung bayot ka maigsoon, dili ka maluwas. O asa ka man nga sakop sa relihiyon, Pentecostal ka man, unsa ka man maigsoon, born again ka man, kung bayot ka o tumboy ka, dili ka maluwas. Gawas kung maghinulsol ka o magbag-o ka, mobalik ka sa imong tinuod nga o natural nga pagbuhat sa Dios kanimo. Kung lalaki ka, lalaki ka, o kung babae ka gyud. Dili sa pag-usab sa imong kinaiya, dili sa pag-usab sa imong unsa ikaw nga gusto ikaw nga lalaki, gusto ikaw mababae, o ikaw babae gusto ka malalaki. No, ayaw pagbuhat niya na, kay ang pagbuhat niya na sa ingon mo pagbuhat og dautan. Usa kung magbuhat ka niya ng maong matang nga dautan, dili ka makasulod sa ginharian sa Dios, dili ka maluwas bisag unsaon pa nimo, bisan asa ka pa magpamembro nga simbahan o relihiyon, dili ka maluwas. Parayon ta maigsoon, bersikulo 7, tungod niining maong hinungdan, ang lalaki magabiya sa iyang amahan ug inahan o makigtipon sa iyang asawa. So mo kini maigsoon, tungod kay ang pagbuhat sa Dios maigsoon sa tao, gibuhat niya maigsoon ng lalaki ug babae, ug mato pa maigsoon, tungod niining maong hinungdan, ang lalaki magabiya sa iyang amahan ug inahan ug makigtipon sa iyang asawa. Mo ni maigsoon adunay panagminyo, adunay panagminyoay. Gikinahanglan ang pagminyoay maigsoon sa mga lalaki ngadto sa babae, dili kay magminyo ang lalaki sa lalaki. Doon na same-sex marriage, no? Tungod lagi na ng LGBT community maigsoon. Unya ang babae usab magminyo na sa babae, no? Supak na maigsoon sa pulong sa Dios. Gidili na sa Ginoo maigsoon, gidili na sa balaang kasulatan sa pulong sa Dios. Ug mato pa maigsoon, bersikulo 8, ug ang duha mahimong usa, tungod niini dili na sila duruha kun dili usa. So mo kini maigsoon ang kamatuoran diha maigsoon sa kaminyoon nga ang duha maigsoon mato pa
ang babae ug lalaki o lalaki ug babae nga mahiusa maigsoon di sa kaminyoon, usa na lang maigsoon. Mahimo na lang sila nga usa. O dili na sila duruha, kun dili usa na lang, no? Hallelujah. So muna maigsoon nga mato pa sa bersikulo 11, og kanila mitubag siya nga nagyon bisan kinsa nga mobulag sa iyang asawa ug unya mga asawag lain nakapanapaw siya batok sa iyang unang asawa. So mato pa maigsoon tungod kay sila usa naman maigsoon diya sa kaminyoon ang lalaki ug babae, ang bana ug asawa. Mato pa bisan kinsa nga mobulag siyang asawa, kung dunay mobulag maigsoon mobiya siyang asawa. Tungod kay sila maigsoon sa gibuhat sa Dios nga usa maigsoon. Unya mibulag siya maigsoon. Nakapanapaw siya maigsoon tungod kay adunay iyang kapikas, no? Siya nahiusa na maigsoon sa usa ka gibuhat sa Dios. Usa ka babae o usa ka lalaki maigsoon. O sadya nga mobuhat siya maigsoon sa pagbulag ang usa ka lalaki, mobulag siya maigsoon siyang asawa, biyaan ni iyang asawa maigsoon sa unsa man nga paagi sama ni ining ginabuhat sa uban nga mga nasod o sa pipila sama ni ining pagbuhat o divorce papers maigsoon, maghimo sila og kasulatan sa panagbulag o diborsyo. Unya mga asawa siya lain, siya nakapanapaw. Bisan pa og pila ka divorce papers maigsoon ang iyang ipabuhat maigsoon. Bisan pagpipila ka gobyerno o asa ba nga korte maigsoon magpahimo siya maigsoon. Yan ang mao nga kasulatan tungod sa iyang bulagan ang iyang asawa unya mga asawa siya lain mato pa nakapanapaw siya batok sa iyang unang asawa, bersikulo 11. Ug sa bersikulo 12 katapusan, ug kung siya mao ang mobulag sa iyang bana, ang babae usab maigsoon, ang asawa usab mo mobulag sa iyang bana, o unya maghimo sab ka siya maigsoon og magpahimo siya og divorce papers, mo pasaka siya maigsoon dito sa korte nga magpadiborsyo siya. Asa man nga korte maigsoon, asa ba nga nasod. Unya mato pa og unya mamanag lain nagapanapaw siya. Nagapanapaw lang gyapon maigsoon. Hallelujah. Praise God. Og dito maigsoon sa mabasa nato sa Mateo 19 atong basahon sa makadyot maigsoon usab ang mao gyapon nga pagtulon-an mahitungod maigsoon sa panagbulag nga mato pa maigsoon sa bersikulo 9, Mateo 19 bersikulo 9. Og mag-ingon ako kaninyo bisan kinsa nga magabulag sa iyang asawa, gawas kon ang hinungdan mao ang pakigilawas ug unya mga asawa siya lain, nakapanapaw siya. Ug ang mga asawa sa usa ka babaeng binulugan nakapanapaw. So klaro maigsoon. Ang mga asawa usab nga ang bana nga mobuwag sa iyang asawa, makigbulag siyang asawa niya, mga asawa siya lain maigsoon. Nakapanapaw siya maigsoon. Nakapanapaw siya unya ang iyang gipangasawa nakapanapaw usab. Tungod kay doon naman si asawa. Og ang mga asawa sa usa ka babaeng binulagan kung doon na say lalaki o litaw baka maigsoon o unsa ba balo o mga asawa siya maigsoon o binulagan sa bana. Mato pa nakapanapaw. Praise God. Nakapanapaw gyapon siya maigsoon. Hallelujah. Ngano ba gyud nga ang tuyoon sa tao nga mangasawa man og binulagan, no? Nganong tuyoon man gyud sa usa ka babae usab nga mamana o bulag sa asawa. Praise God. Hallelujah. Mao kana maigsoon ang dakong pangutana usab maigsoon. Busa nga gikinahanglan nato maigsoon atong masabtan kung unsa kini ang mahitungod maigsoon sa pagtulon-an mahitungod sa pakigbulag. Busa karon ang atong ginatun-an mahitungod maigsoon ang tudlo sa atong Ginoong Hesus mahitungod sa panagbulag. Busa nga gikinahanglan atong masabtan unta kung unsa maigsoon ang atong
kahimtang, no? Kung kita may igsoon magbuhat man may igsoon og buhat sa pagpakigbulag, no? Kung ang lalaki nagunahuna nga siya makigbulag sa siyang asawa o ang asawa makigbulag sa iyang bana, kinahanglan maigsoon nga iyang masabtan maigsoon unsa ang pag binulagay maigsoon. Hallelujah. Kung makigbuwag man ganing ang usa ka tawo maigsoon sa iyang kapikas sa kinabuhi, kinahanglan nga mahibalo siya maigsoon nga adunay pagtudlo sa atong Hesus sa unsang paagi maigsoon. Hallelujah. Nga pwede nga makigbulag ang usa ka tawo maigsoon apan mato pa kinahanglan nga magpabilin siya maigsoon nga mag-inusara, no? Hallelujah. Dili siya pwede maigsoon nga magminyo og lain, no? Kung aduna man gyoy magkabulag maigsoon sa unsa man nga paagi maigsoon, unsa ba ka ang rason, unsa ba nga mga butang maigsoon ang ilang mabulagan maigsoon, kinahanglan nga ang lalaki ug ang babae dili gid sila maigsoon makigminyo og lain, no? Dili gid sila maigsoon mosulod sa lain usab nga kaminyon. Kinahanglan nga kung sila maigsoon maghunahuna man nga gusto sila o balik maigsoon sa kinabuhi nga minyo, yun nga makig-uli sila maigsoon sa ilang tagsa-tagsa pagkapikas. Ang bana makig-uli siyang asawa nga iyang gibulagan ug ang asawa sa maigsoon nga binulagan makig-uli siyang bana. Doon lamay rason din ni maigsoon nga ang tao makigbulag maigsoon sa diha maigsoon sa sala sa pagpakighilawas. Hallelujah. Atong mabasa din ni maigsoon sa bersikulo 9 sa Mateo 19 bersikulo 9, ug maigan ako kaninyo bisan kinsa nga magabulag sa iyang asawa gawas kung ang hinungdan mao ang pagpakighilawas. So usang hinungdan maigsoon nga gitugot maigsoon nga pwede ka makigbulag sa imong kapikas kung ang usa kaninyo maigsoon magpakighilawas. Sa ato pa kung aduna ba kay manapaw, no? Kung ang bana makigrelasyon sa gawas maigsoon sa iyang asawa, mato pa kining mga bit maigsoon, usa na maigsoon kapaagi nga pwede ikaw nga makigbulag, ikaw nga asawa kung mga bit ang imong bana. Kung ikaw usab nga bana, kung ang imong asawa nangabit usab maigsoon og laing lalaki, pwede usab ikaw makigbulag. Apan mao lamang maigsoon nga magpabilin ka maigsoon nga mag-inusara sa gihapon. Dili gyapon ka makaminyo tungod kay makigbulag ka sa imong asawa, nangabit ang imong asawa, magminyo ka na sa glain, dili maigsoon tungod kay makapanapaw ka na maigsoon. O ikaw sa asawa kung nangabit ang imong bana, nakigbulag ka sa imong bana unya magminyo kag lain kay nangabit siya, dili gyapon pwede kay makapanapaw ka usab maigsoon. Magpabilin ka nga mag-inusara aron imong tungod sa atong paglikay nga kita wala kita maigsoon na ulipon ni anang maong wala ka na ulipon ni anang maong kaminyoon kung ang imong kapikas magpakasala. Mato pa maigsoon sa 1 Korinto atong basahon maigsoon sa katapusan. Sa 1 Korinto kapitulo 7. Akong pagbasahon din ni maigsoon na may tungod sa suluran, may tungod sa panagtiayon. Sa 1 Korinto 7 bersikulo 1, karon may tungod sa mga pangutana sa inyong sulat kanako, mayo unta alang sa lalaki ang dili pakigduol og babae. Apan aron sa paglikay sa tintal sa pakighilawas, ang matag usa ka lalaki kinahanglan
magabaton og iyang kaugalingong asawa ug ang matag usa ka babaye magabaton sa iyang kaugalingong bana. Mato pa, aron sa paglikay maigsoon sa pagtintal sa pakighilawas aron dili makasala maigsoon ang lalaki ug babaye. Diha maigsoon sa sala sa pagpakighilawas kay ang tawo maigsoon mobati man gyud usab maigsoon og nga pagbati nga sa lawas nun nga paagi maigsoon lawas nun nga kahimtang nga maoy atong makita maigsoon sa natural sa tawo maigsoon nga adunay bana adunay asawa. Aron sa paglikay sa pakighilawas kinahanglan nga ang matag usa kalalaki kinahanglan magbaton sa iyang kaugalingong asawa. Kinahanglan gid mga asawa maigsoon ng mga lalaki. Ug ang babae usab kinahanglan usab ni sila maigsoon magabaton sa iyang kaugalingong bana. Kinahanglan usab sila magapamana maigsoon, makigminyo no kung sa ilang kaugalingon mismo ilang mabati maigsoon nga kinahanglan nila maigsoon ang lawas nun o aduna sila ikahina maigsoon nga lawas nun diya sa ilang unod no ato na nang masabtan maigsoon kung unsa kanang maong mga butanga basta kinahanglan maigsoon nga magminyo ang usa ka tawo kay kung dili magminyo maigsoon mo nga mato pa matintal hinuon sa sala sa pagpakighilawas. Dili pwede maigsoon nga ang usa ka lalaki magabuhat niya ng pagpakighilawas nga gawas sa kaminyoon dili siya mga asawa o ang usa ka babae usab dili pwede nga siya maigsoon mosulod niya ng mga buhat sa pagpakighilawas nga dili usab siya maigsoon magbaton sa iyang kaugalingong bana no dili siya magminyo. Kinahanglan maigsoon gitudloan kita sa pulong sa Ginoo kinahanglan maigsoon ang matag usa kinahanglan ang matag usa ka lalaki kinahanglan magbaton sa iyang kaugalingong asawa. Mga asawa si maigsoon ug ang babae usab magapamana. Hallelujah. Kay mato pa maigsoon dinhi sa bersikulo bersikulo 9 sa 1 Corinto 7 bersikulo 9 apan kung sila dili man ugaling makapugong sa ilang kaugalingonan paminyoan na lang sila kay labi pang maayo hinuon nga maminyo kaysa magsilaob sila sa kaulag. So mato pa maigsoon sa bersikulo 8 alang sa mga dili minyo sa mga ulitaw o mga dalaga pa maigsoon o sa mga balo ako magaingon nga maayo alang kanila ang pagpabilin nga mag-inusara sama kanako. Apan kung sila dili man ugaling makapugong sa ilang kaugalingon nan paminyoan na lang sila kay labi pang maayo hinuon nga magminyo kaysa magasilaob sila sa kaulag. So maayo na lang nga magminyo sila maigsoon kaysa mato pa magsilaob sila sa ilang kaulag no kung aduna sila pagbati maigsoon diha sa unod nun nga kahina maigsoon. Mato pa kung ang tao anaa sa maigsoon sa kahimtang dili siya minyo o balo apan gusto gid siya maigsoon nga magminyo mato pa paminyo na lang. Bersikulo 10 apan kanila nga mga minyo ang akong tugon dili hinuon ako akong dili iya sa Ginoo. So klaro maigsoon kini nga tugon iya sa Ginoo mao nga ang asawa dili gyud magbiya sa iyang bana. Apan kung siya mobulag man gayud bersikulo 11 kinahanglan magapabilin siya nga mag-inusara. So kung mobulag man galing maigsoon ang asawa mato pa mobiya sa siyang bana no. Kung dili man kinahanglan magpakig-uli siya sa iyang bana. Magpabilin siya nga mag-inusara o kung gusto man siya mobalik maigsoon mato pa magpakig-uli siya. O nga ang bana dili gyud magabulag sa iyang asawa. Ang sugo maigsoon sa atong Ginoo nga dili gyud ang asawa makigbulag sa iyang bana ug ang bana makigbulag sa iyang asawa. Praise God.
Hinaut ang matag usa may igsoon na panalanginan sa mga pulong sa Dios karon nga aton usab na tun-an ang Dios maghatag kanatong dugang kaalam kay bali espirituhanon sa atong padayon nga pagtuo pagpangalagad kaniya pinaagi sa atong padayon nga pagtuo siyang mga pulong. Dalagyon ang Dios og daghang salamat.